Yo guys, di gyapon kaagi diri guys, kinanay say na tagak guys no. Bak balik na sad sa agi. Sa manipis day ni. Bago lang pud na tagak. Karon pa ni boss? Boss, karon pa ni? Ah, karon pa gyud ayo. Kita inyo no. Tanap na sa dili na sa pwede magian day. Ay na sa nang tagak nga bato. Dagko. Sial. Sila ba bahad na mga sa usahon dali kay namin sa toda nga di bagi yun. Maraming ngalas ko si Mege. Kapag dahil ito pikas. Yan lagi yan. Abang lang, abang tangan eh. Balik sa agi, layo si boy. Lagi di sila. Muli ni ang atbang no. Kita ninyo ni kabkab bisig dako. Salamat.